Kani day nga time mga Inday no is napaday mi sa Cebu ani, then padulong mi ani og Simala. So sayo day kami nanggikan kay para sayo sad mi maabot dito sa Simala. Kay duol raman lagi ang among hotel ug ang terminal padulong og Simala, so amo na lang siyang gihay. Og anyway, maayong buntag di ay sa ato ang tanan. Kay kani manggong mga panahon na mga Inday no is nag-decide mi nga mag-commute na lang mi kay lagi marag makasave pa ka. Kay daghan magud ming taxi nga among gipangutan-an og pilay bayad kulon to Simala. So dili magkapariha ang ilang mga presyo. So kulon to Simala is na ay 5,500 na apoy 4,500. So kana daw mga presyoha mga Inday no kung mag-taxi ka is pabalik na daw na, so balibak unport na siya ang 5,500 nimo. So magpaabot na daw ang taxi driver na mo ana kung ganus adami mahuman diri sa Simala. So mao na ang ihang bayad nga ilang gipangayo. So medyo pricey jud siya mga Inday no kay grabe ka mahal kay lagi man sad pod layo pod daw kuno ang Simala dayon bukid sad daw kuno. Mao nang nag-decide ang ako ang motherland nga mag-taxi na lang mi kay lagi gusto sad namo mag-simple pretty na lang sad mi ba nga wala na bitaw putol-putol so anay hassle. Pero lagi kay gimahalan man mi sa ako ang sister-in-law mo nang iana mi nga mag-commute na lang ta. So anyway, sa wala pa day kaagto og Simala no, mas better nga mag-commute na lang mo kay lagi ma-experience sad ninyo ang biyahe diri sa Cebu ba. Mo nang sa wala pa mi ni agto og Simala, so amo sang giagto daan ang terminal, so amo sang gisusi og amo sang gipangutana daan kung pila ang ilang plite padulong og Simala. Kay lagi pagkaugma pa man sad mi giagto, so mo nang gi-ready na mo tanan, so nagpangutana sa midaan kung tagpila ilang plite sa bus og sa van ba. Kay gikan magud sa among hotel padulong dito sa terminal sa bus og sa van is ma-hike ra na mo nang amo sang gi-hike daan. Then una namang giagto ang bus, so nangutana may pilay plite kulon to Simala. Diyos ko mga Inday, grabe ra man pud ay kabarato kay lagi tag 150 each ra ang plite. Then kung bus ka ihunong ra kanila diha sa highway. Kung bus imo sakyan, so pag hunong nimo diha sa highway, kay diha ra man jud kay iurong sa bus, sa highway ra man jud. Magmotor na dayon kaghabal-habal nga 25 or 50 pesos ba ang plite padulong dito sa Simala na. Pero sa van kung magbansad ka mga Inday no is 150 na, so laos na siya padulong jud og Simala. Dito na jud kay urong tungod sa Simala. So munang nag-decide na lang mi nga magbanam mi kay lagi dito man jud kay iluwa tungod jud sa Simala. So anay hassle, so anay putol-putol nga sakay ba. So 150 to 150, so 300 pesos ra imong gastuhon samtang mo pakyaw kag taxi nga 5,500. So di ba maka-discount jud ka. So kung pareha mo na mo nga first time sad nga moagto og Simala, so mao sa inyong buhata, so pag commute mo kay para maka-save pud mo. Kay medyo mahal-mahal jud ang plite kung mag-taxi ka mga Inday no, kay di man pud sayon kay lagi layo pud kaayo. So kulon to Simala, so 2 hours and a half ang daga na mo sa van. Og sayo di kay miniagto og Simala mga Inday no, so 5:30 is nang mata na mi, so 6:30 is nakasakay na sad mi og van ani. Mo nang igo-igo sad pag abot na mo sa Simala is gamay pa ang tawo og dili pa sad kay init ang adlaw ani. Og ang nakanindot sa diay sa mga tawo sa Cebu mga Inday no, kay once bitaw na kay mga pangutana sa ilahang mga Inday no kung asa ni dapita kung unsa imong sakyan kung pilay pamilite, so ila jud kang tudluan og maayo mga Inday ba. So tarungon jud kanila og entertain og ila jud kang tudluan. Kay kani man naging di ka suhito aning lugara, then magsalig lang ka og Google. So ang Google biya kay di ba jud na mo tudlo nimo tanan. So kailangan jud ka magpangutana sa mga tawo nga taga Cebu jud. Og kaluyan sa daymi ani mga Inday no, kay ang amo ang mga pangutan-an is makabalo jud sila ba kung unsa tong lugar among agtuan og pilay plite ug unsa amuhang sakyan. Dayon ang nakanindot pa jud mga Inday no, kay taga na ami mga pangutan-an kay grabe kay mo explain sa mua ba, marag humble bitaw kay sa tanan nga willing kay mo tabang ug willing kay mo tudlo sa imuha. So inana ang ubang mga tawo dito sa Cebu mga Inday ba, kay grabe ka humble dayon mo tabang jud ug mo tudlo jud sa imo og tarong ba. Mo na katong dito pa kog Cebu mga Inday no is makaana jud ko, wow grabe ang taga Cebu no. So inana jud ay sila kanindot, mao nang ang ilang lugar is gi-bless jud na sila og maayo. So tanan man sigurong lugar is gi-bless jud ta sa Ginoo, pero lain-lain lang jud ang mga taong nakapuyo sa taga lugar ba. Mo na karon mga Inday no, ang Cebu jud ang number 1 sa kuhang listahan. Kay ang Cebu City jud ang gusto na kong balikan puhon. Pero next nga gusto jud akong agtuon mga Inday no is gusto jud ko mo agto og Bohol. Gusto jud ko managkot po dito sa simbahan sa Bohol. Pero manggod ako manggod mga Inday no is dili ko hilig og travel. So muna kung makaagto ka ng isa ka lugar is naalang jud ko importanteng agtuon or naalang jud mi importanteng agtuon mo nang maka-travel jud mi anang lugara. Pero kaning Cebu mga Inday no is gituyo jud namo ni og anhi kay lagi gusto jud mi managkot sa mga simbahan diri ug moanhi pud mi diri sa Simala jud. Muna katong sa layo pa lang daan nga nagplano na mi nga moanhi mi og Cebu, mo na nangandam na mi daan, so nagtigom na mi daan para panggasto na mo diri sa Cebu. Kay once mo travel manggod ka mga Inday no is dili jud ka pwede magdala og kwarta nga igo-igo ra nimo kay lagi ang pagbiyahe is di nato mahibaw-an ba. Muna kailangan mga Inday no pag mag-travel ta is kailangan jud tang natay saktong kwarta kay para natay panggasto sa atong agtuan. Og anyway mga Inday no is nananday mi sa Simala ani, so nindot kayo ang Simala nga simbahan. So nakakita na jud ko ni Mama Mary diri ba. O pag abot tay sa damo diri sa simbahan sa Simala mga Inday no is nagmisa pa daay ang pare. So igo-igo sad nga nakaapil mi gamay misa ani kay lagi pag abot na mo ani mga Inday no is pangalawat na sad. Pero at least man is nakaapil mi og gamay misa diri sa Simala. Kay lagi kani nga simbahan
simbahan is pangandoy jud ni sa akong mama, pero akong mama manggod is tuwa na siya sa langit, mo nang ako na lang jud ang nitupad siyang mga pangandoy. Mo na pag-abot na ko dire sa simbahan sa Simala is kahilakon jud ko mga inday ba. Kay lagi nako nahuna ako sa akong mama nga lagi pangandoy jud niya nga kaming duha is manganhi jud mi dire sa simbahan. Pero lagi kay wala man jud ako na natupad sa unang panahon, kay lagi sa una manggod nga napa kong mama is grabe pud nako kabisi sa panginingkamot sa panginabuhi ba. Ug katusad mga time mga inday no is gamay pasad ang ako ang anak ug dili sad pud ko kadali og biyahe-biyahe kay lagi layo man sad gud pud ning Cebu. Mo nang sige lang ko gana sa akong mama, sige mapuhon mga tutag Cebu managkot ta sa simbahan sa Simala. Pero niabot jud ang time nga wala na jud siya kanhi kay lagi gikuha na pud siya sa tuang Ginoo. So wala katong mga lugar nga gusto niyang agtuan, so ako nalay ni agto, so ako nalay ni tupad sa iyang mga pangandoy ug sa iyang mga gustong agtuan ba. Mo nang nag-decide ko nga moanhin na lang og Cebu kay ako na lang pong buhaton para sa ako ang motherland. Ug sa akong hunahuna is nakaanak ko nga nalipay siguro siya kung nakakita man gani siya sa kuan, nalipay siguro siya. Ug nakanhi ko diri sa lugar nga iyang gipangandoy ug hinaot unta nga magmalipayon siya diha uban ang Ginoo. Ug kabalo ko nga daghang dili katoliko nga makatan-aw ani akong mga vlog, pero hinaot unta irespeto na lang pud ninyo kung unsa ang amo ang tinuhuan. Ug anyway mga inday no, isumanad imi panagkot dito sa simbahan sa Simala. So kani mga panahon na is pauli na mi. Unya lagi kay pagawas na mo dito sa simbahan mga inday no is wala na sakyanan or wala na ni sulod nga ban. Mo nang kailangan na sad mo magmotor og habal-habal dayon ang pliti di ay padulong dito sa terminal sa ban is 25 pesos ra. Kay ang terminal manggod sa ban or ang mga ban is distansya ra siya dito sa simbahan sa Simala. Mo nang kailangan jud mo mosakay og habal-habal papunta dito sa terminal sa ban, so 25 pesos ra. Mo na kung gikan mo og Simala pabalik na mo padulong sa city, so ang gasto jud sa pamasahe is 175 ra. Mo na kung mag-commute mo is makatipid jud mo. Og anyway di mga inday no, dire ko mag-end ug oras sa to ako i-share sa inyo. Mo nang I'm Emerly and thank you for watching. Mo nang bye mo oy.